Tapon ng talim. Nanapag ko na nanaman ko yung mga kabaguhan ko. Hindi na nakatapan. Dili ka ako nakita kinay. Tandang ko pa na. Kaya ang upan mo, pag-exchange ba? Hindi naman ibuo mo. Hindi lang mag-haplos, pero pareho na sila sa babae. Sigto mara ng bells nga. Magka-forma ko ba eh. Namukuan po ng utok daot na yung mga ugat matarog ba. Pag siminto nga magahi. Ang taon na nila babae ang magkaya ko. Hindi, ang ilagay mo na muna. Tinuod yun. Sabi niyo mo kung sa'yo, walang problema na. Ang piningilang mo na muna. Babae sila. Pilipinas naman sa Taiwan. Wala lang. Anong place? Ganang sila mo pahalipay. Okay, kung insistent yun siya. Oh, umadong ka na. Ngaon ta dong. Oh, ikaw ilang. Hindi, mag-prepare dyan ka nag-script. Ako nanam ko script ko na. Ako, call mo, message ang call kung itubag. Oo, Pod nga return favor pero dana guna pero na lang sigud siya good nga more time kana sad ingaw man pod nga na di ko ang kinaspeke katong tigado ang junior daghan kinagida katong last mga 5 ka bag nga mga jacket. Oh, kita ba ta sa SM koy de ka to birthday man to birthday ano mga tagay mo gina silang kuan ina po ng lablay lahi naman na inana pero kuan lang kanang mo return sa favor kang wala kuan lang sa timing ba nahan sa lipay man mo palibre para man na nila pod nahan sila mo maka feel good ba nga nakalibre el kurso mili ta kuan dira kanang steak el kurso kan Jones man sila el kurso na lang tanga kuan asa man nimo mag kay New Star man ta to kato datong New Star nung tatong gisuggest na niya Wagyu ba katong tag 35 ang plate dili na maayo nana ano man gahi kay na iga CR tas way ko nag unlimited sabay hotel 800 gahi ana ko kuan lami sa nun yung noy 800 ra kay to di gito ang malon ba di lami sigit ako wagay ko dako 800 pero nasulitan ko lami lagi pero humok in fairness ganina ilang 3.5 may ang flavor na yung murag ano man standard indot malo guys sila no ano wala klaro Oro ganas uban istorya ko. Barato mahal yung ikaon ni gawas maura. Maura mo gawa. Ibayran ko nimong bangko. Ibayran naman na istorya. Ang bangko nga na pintal nga mahalon. Poison gud ang pintal ba. Dili ka nang kuan ba rose. Sabi taw na masay. Kini dagan na kay ko kwarta gyud kanang dagan ba nga karang koge gig may ba nga sakripisyo gid ba. Oh. Pwede ram kita kumukao nagmahalong kadanan for day ko. Doon bitaw oh. Pagitaon ni mako kadtong mga kanang driver gyud nga katong mga lamian ba nga dolo no mga driver ana ko kanang tagas kay linya no. Sulit kay kanang mga larangan. Kaya ba barato nya lami. Mao na ila dira kay mo bitaw nang ako ganahan ra ko na kung sa libre kay kung ako mo mukaon kuan man madismaya ako mura to matimingan panagsa nga okay ra po dito okay ra nang it all you can nga 700 800 oh, iuban ka nang sobra pagidana ting mahal dili na naila kanang ako di ko ganahan ang itulukan kay gamay na di makaon ako once a year ganahan ko na ako'y sistema nga nindot kayo nga na ang protina kuha akong tanang nutrients sa kubuan ba dili na ako kaon tanan kay mahal man nagpalit to og binugkuan binog ko sa Vikings cheese daghan man nag mga vitamins tanan nilang mga lahi formahon nimo di indot ka na sa mga sustansya ingredients pero may pagkuan na mo na mahal pero kay di makakapalit og ang boss labing bayaran mo ang pwesto kana kay overlooking di man mo ka ang pwesto nasa amo ganahan ka na yung dinagko nga kakawa mo
mo na sulit kayo tag tinta ra yan. Ah. Tapos kayo ang buwan niya. Magdala ko container, di mo magluto ba? Kundo ba? Na kanalininyahan yun, kanang driver din ha. Puro Kinumdum ko doon katong sa puwente yung ninya sa una maglinya ng mga tawa luyo? niya, larang, napanay luyo, tinula, sugba, kinupak, kinakupsan. mais ang puti kay nga pino nya ang kanang larang maglutaw ng lamas pati naghana. Oo, nindot na. May sabaw eh. Ibig Ako- ka lagi kanang gamay ra kinanan mo 1 cup ra, may mo 3 cups lagi Ana. tapos 3 cup tagbos. Na ko target ka napa na ron sa Ramos, dapit sa Rose Batchoy, kanay sa St. Paul, Luyo sa dapit sa Barangay Paul. Pero ang hindot kita sa puwente kay mapiton pa magluto sila. Wala na naroon no. Wala na. Katong Larsan, na agi pala. Katong kuan, ang Dapit. Russia na gyapon barbecue o kana barbecue god to kuan jud ko mga seasoning kana bulmog tabil. Asa man na sa una, nga, asa naman na ron? Kanang katong advance puwente nga maglumbay gid puro dagko kawa nga magkita jud ka magbukal. Bang Puente. Adbang sa Metrobank Puente. Bago pa ko na nagsiya ito, wala pa mo. Eskwela pa mo atong time. Kana no, karana nanga-atras na kay Wala man tong Okay, dagang reklamo to sa tungod kay traffic, dagang kay tao permi. Di manaas na sad ang buhis, taos kay ang abang, di nakaapas no. Nireklamo sa sila kay ang waste kuno ba. Pero kato sila Ay, limpyo to langaw. sila kay naman to sila waste ganyan pa niya. Ang langaw di o may langaw basta gabi eh. Oo. Sugaan lang na nimo kanang suga gid nga kuan. Oo, kana. Walang langaw. Dapit sa Puente nya at Bang Robinson, tag-as kay dira. Oo, napakuso Yes. akong uyab na dito sa uno. Dira nya nalay trapal. Unawa no. Trapal. Oh, bitaw di ay nya naa pa ni sinugba nya Calamares. O Calamare ana. Oh, ngano bitaw no? Puro kita sipod sila ha. Aw nayo ka ng mga balbakuha gyapon. Katog mga 20 siguro na sila galaray. Oh kana padong dito kadto Dapit sa Cap, gani. dapit Cap linya na. linya Cap. sugod dito sa Cap padong Kaabot diri. ko na. Asa na bitaw no? Gipermita Ang na uban, kay. pag nagyahay nagpwesto gid nila ha. Magkadugdong ro mo Lagi kontrahan. Ang kabang kontrahan na kanay mga ni bayad yung pwesto. Na mahal no. Kato sila ha, nagbayad to sila pero kag mayra kay Oo, murag sabot-sabot. collection ba, sabot-sabot lang. Oh, nya kay gabi ira man tungod lagyan na nya nasuyaan. Inani man sa Hitapos Cordoba na ilirya dera linya nga. Naglaray pod, nasuyaan ning naay pwesto nga puro pareha pod nila food park. Pero dako buhis. Boys ko. Oh, di isumbong. Patyon mong gudang. Kay ang mahitabo na kung wala nang larang mapugos dito sila bahalag man nago naka-afford ko na god pero afford. manigamot lang manguan lang na sila eh pero Taginot lang yun. ilang kuan gyud. kay sulit Ang man lami mo god. ang lami sad. Kanang magbukal pa pirmi imong takos nimo Oo. nga papasok nang gigas sabaw gani hapit. Nya Walay kuan. ang food court sa kuan Robinsons di naman Oo. times 3 presyo. Times refresio. Di- nagbayad ka sa kuan. So kung mawa na siya nga wa may kapilian, Tuwa patyo ng sa kompetensya, sila na lang gyud mapugos na lang gyud. Oo. May lain. Moto ilahang tirada. Moto nawa. Mapugos gyud ato na lang gyud sa mga mahal, Jollibee. Naghan naman kayo mga aircon. Nya di mo sagam makaingon na hugaw kay naras gawas. Kay init man kayo. Init man kayo. Kalbukal. Bukal. Kami kasuway day ko dira. Kuman jogging. Ang kanon po mag-aso. Huwag man lamig ito. Huwag magibahaw kay naghanap Kurot man dayon, Di pa no? gani mahumag lunga gani na nagapong daan nagbibin mga- ng plato patakot maglinya. Mga kanang Og ikaw lagi ni ato kang gutom na kayo. Sos. indot kaya na ako kasuway day ko pirmi ra no kanang human jogging. Dabiliana man, di ba? Oo. Dabiliana, human ko ato din ha. Yan ada ni mga pinirito, adobo ba. Fried kay fresh kay pagka-fry. Na apila nimo og sabaw. Ay, sus, Oo, mais sabaw duha. daw. Abi nimo duha, nya makatulo pa ka. Katong giday na mo na ko. Panington yung magkaon ni mga mura po kag jogging. Moro ra ka mo ara bawi ra mo ang jogging. Gan kay nya na mais ba mo din na dira no. Pero okay man yung kaon kag maya gud basta sige lang kang kusingon. Nangatras na sila asa naman na ilang tapok mga inana wa na man ko kakita bitaw. Nalaga na pwesto gud kana mga bangan. Kamay pa nga dagag driver maakagi. Kay Banto na Ramos na bayad gid pwesto. ram wala linya din. mahal na kayo ta ni nang gipaabang mo na di na Sa gagmay na kapag- kay hiwa kay
gibawi sa rentals. Oh, pangayuan man gusto. Sa una dito matagbaw juga. Kaya wag Oh, naman lang yung sugod na ganyan. Masuya, matako naman di tag-as yung parking sa siguro, no? Tag-aman to pa marking sa daan na gito. Traffic yung dalan ng mga marking. Domingo, kinadungog man. Inana po na nahitabo. Inana nahitabo sa Sunday, sa Cordoba. Itong na Napade na diya sa Cordoba dahil. naginana pero mga fried, mga prito. Barbecue. Tag-as kayo, kaning bagong, kaning, Oo, nagkakuhan ko ato. oh, sa ilahang Ihaw. Roro, kanang kaning Centennial Road. So, tag-as kina sila nung nindo tanahon, pabor kay sa mo pero di pabor sa nag-abang ni Satbang. Kanang Alegria Food Park. Nasuyaan, gisumbong, gipar ana Dimuli. di kanang ara mo pero abang mo sa gobyerno. Abang mo kuan, abang mo nya di ka pa sa pangayo. Sumbong man sa nalimpyo na. So, kami okay man sa nila hang naagi pisto nga food party center naman po, pero nindot na sa tigito yung mga taxi mapugos magtagbinta. Kato na pa to yung mga 40 di ayos kis mga gusto mga kuan gud mga tihik. Kaya gud na nila mo adto dito ya. Adto lang yun nila ikuan ba. Mahal kayo mga tunog panagsar. Mga okasyon ba? Panahon ni mga special tao mo kanon ato ka dadon ni mos pahalo. Pero gusto lang kang inadlaw nga ubusog ka lami. Ay, practical. Mao na ako target ka asa mga nag-drive kaya tog tisa. Ana man ko kaon na kanang magsur gusto ko magpabugnaw tibok adlaw. Adto lang ko food court SM mag ana. Pero ka ako gawas. Kita ko sa mga dagkong gawas kasi safety ba. Ay mga balbakwa. Pero ang food court sa SM dili man sa kaya mahal. Oh, gamay lang Pareha ni nga service. kag restaurant pa. Murag pagmasar po sila. Ay, Tapas mga- ka may presyo kapag masar. Oh, nya sip usay mapugos sa kong pili dira kay safety ba. Usahay ang gawas. Safety man sad god. Oh, kay Walay na apog ba? kutsara nimo. Steril Kontra. lang yun. Nyari kas gawas. Wala na imong nirisgo lang ka. O na pos gawas nga kanang ilaging inito nilang kutsara. Waray kaso magdaham ko gako kay ang issue ng init kasi magdali-dali mo na wa pa day ang imong nagamit bag-o pang butang. Bagong butak ka na. Oh, medyo ana di ko paranoid ko ba. Sigurado na lang para ditso. Puli-puli arabayana. Gasan. Di na ma Butang nito wa Yeah, pag kabukal. gamay naman kayo na dadon na lang ako dire. Ya, ko anong kuyaw lagi ko scout nasa kuidaan ng apoil. Kay kaso di ko salig sa mga plato kato laging COVID. Ay na apinan na ko kaan raman dako yung bag. Na koy foil na sa koy wax paper. Boy Scout. Oh, nang makita na ako nga alanganin nila ang mga kuan ba. Mga plato ba. Ana lang nato. Bahalag ko di safety na siya. Foil nagaan ra man kay ng foil. Gamit pa na nimo sa nasa. Dan nakapiko na ba 5 niya. Kadang aray ko kuan kay mas lami man kunya mas dali no mulinya ka Jollibee dugay kayo. Ari pa kas mga food court ka ba na di sakit kay nga Pag 30 minutes o pag order. kani kay nakaana nang adobo ba. Oh nya. Slice na lang sa kaon. So ka pas-pas kayo bis ka kay pabura ni. Kami nagkawan ka ba ya? Anay sao na man kung tuko mga pares. Kini na bagong tanan ng direksyonahan. Katong kandingan. Oh lamay. Napo na sa SRP. Katong mga Kristiyano ba mga tagiya to lamay sa ba. Hindi na magtatad. Tulo na nakabuwan. Saya dengan marking dari Nagsirado ron Lunes. kandingan. Lami dire no. Oy sing ano man ang Lunes sirado. Kay sinulog namuisto dito. Bang sinamista siguro. Uy, nindot na guys. Oro ay gali ay trabaho pa ko dire. Nindot na guys suri-suri nang wala nga buhaton ba. Mura na ina 20 daghan nga mga makita. Karon mga sinulog. Ako
ako tingnan na sir, di na ko ganahan ng surat. Iya mo kanong Dili ko kuan sulo. pigol. Ako dili ko na kan way buhaton. Ganang ganahan ko magsulo pero may mingaw. Na. Di ko ganahan dagang tao. Na. Ligtad ko kawa. ganahan. Ako ga dik sa ko ginagay tao kong kasturya lang. Kanang tanaw-tanaw na nila ba. Mga nagad na ako sa gawas. Na coffee shop tanaw lang ko. Wala la istorya. Ya. Kanang mga tinda-tinda kanang naglaray sa Biliana. Baligtad na sa kong asawa ganahan kayo mga inanam, Window pista shopping. laglago. Tapos sa pistan ko, ano mo sa di mo magsinabot. Alam, sinabot din mo nung kay. Muna yung mga pamagis ko, mayawa. Bahinan sa siguro sa Bahino na no. pareho sa mong lagan. Banding sad mo, oh, banding ba? Okay. Pamurag tubila ninyo yung relasyon ba? Okay. Diba dong? Sige ninyo ang yawa, gusto ginang buwag dun, away-awayon yun no? Muna inyo ng buwan yun, mag-away, mabuwan na yun ka ng buwan nga, kita. Pag na yung gusto, mamura tag-awayon ta rin, isabong ta. Mabday plano na ko kanang nagit dagos kanan ayaw tingnan. Okay, pamilya. Kadaghan na ba yami? Di mo Oh. so. Kaysa imong anak, nga apo pa no? Pila ganay mo? Pila na imong anak no? 5 plus 2. Ay, hallelujah lang. Biya sa lima. Ay, ako wagay ko. Sura na 5 na ngayon. Anak, kalisod yun. Dilak na, masakit. Adto hospital. Katog. Tiyan mo na ako sa experience ko ng 5. Pag primero ikaduha, masakit ang gaya na determine duha. Sampit ka na Ah, sampit ko siguro. gangan pero pag ikatulog pag sa 5 dili na ko maratol din. Anad na kayo, no? Anad na. Ulo na. Kanilang bago pa ta makartol-ratol ta. Tanan gina. Magsugot ka. Bata yun. Gikan kis pagkatao. Nagabot 6 months na naglihok ngipon 4 months. Ah, ito sapa kaya na eh. Katulog na. Ah, kapuyo na eh. Mo na Daot hindi ko at na. iya. Di biyan na kagabalang sulti. Mo lang ubantayan na sila. Sapon ra. Pero pagka ikaduha katulog kapat kalima dili na ko maratol. Trabaho naman ko. Kariha na natural kayo. naman ko na sa bata ng sakit. Wala ka noon na mahawa na. Wala mo din kaya. Biya Ah, sa wala ko. eh. Balik lang ko. Dili ko yung nana. Iya, Ako gila ganyan na. trabaho ako na masakit ang mga bata. Sir ko paulit balay. Masaya ko monitor. Kuya sa isa. Mo Uban na naman ko. Ang uban naman may nadungog. Gaway ka rin mismo asawa. Kabot ko. Ipasagdan. Masawa di ka ayos ya? Chill. Say kanang murag chill lang siya. Wala siya una ganing nga Di sa kanang mo panik? dili mo panik. Ako nindot ginong kaya nang inuna na noon. Pero ako dali kay ko mapanik basta mga bata magkasakit. Ah, kagang sila ka nung Dili ko- karang mo anang lihok kayo. Dili ko katarog trabaho basta kumalugog mga bata. Di masawa di, wala, chill lang. Chill ra gyud na siya yun. Ano sa siya? Tawa po ay positive na iyang kandil. Ano siya nga? Ah, pabay na na, Oh, maayo ra lagi na. positive ginoon kay Pabay eh, o pamastart. pareho may nga kanang Panik, mo panik. magpanik. Panik. Luoy kayo. Ora bitaw sayang kayo ko mas mahit ang na negative positive kay Oh, battery day, di ba? Oo. Positive Wala kay negative. negative positive di man magsilbig mo ana mo spark. Mudagan, di ba? Buwag ang ina. function. Positive imong Oo. magnet, Kaya imong puro ipilit. mo negative huna loy yung anak. Ang ako lang maningkamot jud ko nga madaan ako hospital pero siya dili ra baliwala ra siya. Pabay. Okay lagi na mga Babay, bata sa ina. mga bukol magay nana mo na mga bata. Ayo ra na. Oh, inana ra na siya ba. Pero ako di nagtabot ko sa balay magkita ko sa mga bata nga manginana. Wa na magtutuyog na ko pangitag mangagaw kanang mga simple lang nga mga kuan ba. Simple galing nga remedy. Mutuwa jud ko ana gyud. Mo bitan ako mga kauban kanang manghod pa nako nya kasi may paila mga anak ko ayaw mo garatol. Muato ninyo ngita mo mangagaw. Palitin nyo sito nga apple, isagol ra na ninyo kay di mo na mailas mga bata. Amo sige pa magsige nagbawas hantod ang iyang kainit balik. Mo ginay kong obserbasyon gyud. Maulian Sa mga gaw bisag bisag kay plitlit. Kagabi na ipa-check di ba plitlit asa na plitlit na. Agaw man sa dinggi. Oh. nara din na ay nya. Ano man ganina sa kuan tambal gyud ang mga gaw. Dapat magandam Preserve ka naman na. ganina sa i-approve naman ganina sa mga gaw. Ana pa nung presko jud kay na sa imong tukaran dili Nagtanong ka na no, nanubo ra na. tubo ra na siya. Kana mang. Kita kag mga gaw kanang tawa-tawa gud mao na Kasi siya. akong naka ni ako ang kulpaan na sayo pang makuha. Di ko kaila ba. Dili walay kaparehas niya. Waliya. Walay kaparehas. Andaman lang yun ano. Pwede pa na dili sa dengue na o pwede po na gilanat. Pwede ra na siya hilanat. Amo bitaw kay ngono sa mga kauban, kamo ay mo karatol lantan yung bata.
Kay kanang ilantan yung bata, ubos kay ng klit-klit, dili kay ingon ang dinggi ray ubos sa klit-klit sa inyong anak. Pataas na siya bisan unsa mga infection, mga agaw mo ginanggit nga lang siya mga agaw kay iya tong Pagkuha sa agaw, kagaw. Mong kagaw siya. Bawas. Ang kagawon, ang pamatyo ng kagaw. Oh nya may sa dakong obserbaran niya, Oo, katong so- i-mix nimo nga sito, katong Ato na. apple. Kay mo blend ra siya, Oo. lasa. Nya mainom sa bata, di mo sukol. Wala man na siya baho, bisan pagisagol nimo nagatas Dios. Tubihan no, gituyog Oo. gid kinayahan sa. Kay katong uban Ay, mingon sila sino ba? katong bulak sa kapayas, dili man kagwanta mga bata na musuka Kani man wala ba, wala baho gituyog gid Bakit? pang bata, no? Murag naara lagi ko no mga tambal sa ato ang Pag-ibot pag-ibot. tanang herbal. Ikuha lang, wa lang gitudlo nato kay di sila ka kwarta. Di mo sila kagparta. Oh, dili edukar di ba naman tay public school. Ang itudlo din nila murag tudloan tani nga mato itapok ni sila matudloan ni nato dili sila ka makabaw. Ang medicine good, mura ra mo siya kanang diary. Ipanguha lang. Yan, Dinali nga proseso ba. process oh. Murag fast food ba? Kita gitian, tomar ka ng tabletas mga. Pero dili gina siya yung tambal, mura lang siya pang-relief. Yan kan nitambal na to imong Kalma. kagalingong depensa. Mo ang kuan immune. Nga na po yung uban mayon magsalig sa herbal o nya dili mao ang proseso. Opo na delikado na ino. Mao lang na. Dili pa bukalo May dahon. tarong, dili limpyo og tarong yun na. Kanang dahon sa kuan pang kalabanga, dahon sa bayabas. Sa unang panahon, o ginay kasagaran. Samad mo na ikuan limpyo. Ang kamunggay sa bata asa na siya pang Iron man na siya nya og kanang mga samad di mo mura na siya anti-inflammatory ug katong para sainganan na niyang pahilom sa ug kanang samad. antibiotic di sad. Anti Pugan. blood clot. Ang mong mga masolan niya og katong mga ugat-ugat nga naputol in kaso masamad ka mo lihok na to siya mo to siya murag mo kuan ba Bye. utapot. Indot to dito. Ora nagkatong turmeric. Tambal mo na sa madan turmeric. Dito ka wala kay turmeric dito. Mga lagi. Mo may gamiton sa mga kanang masamad og buwak sa mga karaan Kana. sa manok. Sabong no. Oo. Ang sa baa di sa mabdos mo sa ng kamunggay kay pang gatas no. Kamunggay o kinason. Iron. Pero sa bata dili na siya tambal sila anat no. Sabaw pang Anger lang siya pang sabaw, pang supplement lang pang supplement. pang resistensya sa bata. Siya. Pero mga agaw gid ang buwan kita ni dira. Muna ako yung susubot nga ano po ng dili sa buwan. Tubig. Pero ang bata og nginom lipay ka. Mamdara akong apo pero buya guys, nginom kayo. Hindi ginaminom soft drinks, tagaan mo soft drinks asa mo inom. Wala. Tagaan mo Dios dili mo inom. Kana ka magulang ang kanang laki. Pila na yung mga punong? Duha. Sa pareha nga bata, sa pareha nga anak. Sayo mga Itong engineer. oh, Katong mga bata. diwas. Sabong to. Kaya sabong. Don't count your eggs before they're hatched. Awan sa man kanang gitawag pabutang. Dili ka butang gid yung baboy ka nang alanak ako no. Kasi sa kwarta baligyan na niya ang ito ko matawo. Mo na sa mua pabutang na siya. Amo na sa butang. Oo, sa mua sa norte. Kanang baka, kabaw, kanding, baboy. Imo na siyang pabayran pero barato. Pero mo po na lagi wa kay kasiguruhan og kano sa pamanganak. Pre-selling ba? Pananglitan mamatay na. Oo, sa sunod na po kang kano sa mga anak. Pero Nakabarato kasagaran ka. sa mga barato. Pananglitan kantidad 3,000. Yung siya 1.5. pabutangilan ning akong baboy mga nakay ni ini kalutas ni mil butangil ning 1,500 imo ani ikay pili og pinagangindot mo na sa mga kasagaran Nya mo lampos po na kasagaran o palpa kay kadagahanan. sa mga sa mga karaang panahon Kaya pa. kaya nila kay mga kugihan man Buutan pa sa mga karon buutan sa maldito da- naman. tao sa una kasagaran ang mga tao gud kasagaran sa mga karaang tao jud ug unsay sulti tumanon ginanla dili Wala pareha naman karon ko nga dagang na- scammer Oh, oh
nahugawa naman ron ang pangutok gud. Halo mo gud ang tao gud karon. Murag katanaw. Magtanaw nakagawa na. magtanaw gud Nagkagaw ang utok. ng uban dili. Kato sa una, kuan pag yun. Oh, ang sa una gamay ra jud kay ng mga maldito, dili mo tuman sa ilahan. ilahan. Kaya nang magbutinanggo sa una. Oh, mga ginanggaw. May lag na yung mga 3% sa una. Oh, nagkaroon ni katay ang virus. Nagka 30, nagka 50% ng scammer, no? Di sa Chiquinita. 50. Sa bayon ako nag-abot na jud ko sa maganikano na buwan ako. Ikaw gani taga syudad bisan. Imong gatuan taga probinsya way tarong balay, busluton. Inigabot nimo dito. Pangitaan juga pakanong gaglamian. Oh, may pagtinagdan ba batas? Tinagdan nimo. Karon kay Kalisod paradaan pag ang mga lagot mo na. Pero karon Kasi dili lagot na mo. kayo. Kamuti kahoy? Kamuting kahoy. Bisan unsay asagol padala. na siya, root crops ang lagot mo na eh. Oy, paghatag ra na sa mga karaan sa una eh. Lagot mo. Na Lagot nya. mo na sa mga. Mao bitaw nagikaroon ng Pero karon wala na. kana mao na ipoy bisan ganig inana mas daghan na gyud kayong mga hanggaw sa syudad. Ang arang-arang pa lang sa probinsya kay wa pag yun nakagawa ng putok ba. Dili kaya gid sa Mao na sa Manila nagagrabe. Daghan Gani ka ka marunong ron. ang kuan Bal gani. nga was butas lugar. Mutana gani kas guard sir, asa dire daw dapat ang Glorieta di pwede magtanong. Ang guard sa Manila, dili mo baliban na. Oo. Dili mo anang ay doon ka lang sa ana. Ay pagainig direct probinsya. O bitay rason nga daghang turista sa Cebu kay bisan asa kuno ka mahimo kuyugan pag gani ka. Dili na nagkamarunong na sa Manila. Isag pa rin na Grabe, no? guys. Balibara no? No. Taxi driver dito. Oh, gaw na kayo. Gaw na kayo pangutok Na, eh. pinuangan lang gani ka. Tingko lang kasi istorya ba Daghan para kayo makapay mo nagkahugod. Di, syudad sa ko. kanila. Kundi ang kuan Cebu City padungkod na nago na siya nga posibilidad. Wa pa lang Na. musod, wa pa lang Na. mukatay ang kagaw. Mga taxi driver yung nana na dagan na syudad pero Wala nga, eh. sa una ako lang noon dili mo ko na maayo taga tas pakapin maayo dili pa salamat gyapon ta. Bubalik Natay grasya gyapon na nato. abot. Oo. Igantang mga kalamidad nga di na kabawi. Napapilay share ninyo pasayro na ko Tagalog ingon ni siya nang drive taxi ito sa una ang suplitihan is 49 di uli na ko niyang piso ko salamat ma'am ora sig dangang haba piso kuno giuli sa ilaha gani kuno di gani kanang magpasalamat ang driver mangayo pagduga Tagasa siya, Manila. Manila o siya kuya sa buong buhay ko first time ko yung nakita yung binigay mo yung sukli. Oh, nagdagan pa mamiri. Oo. Diri Cebu City. First time ko nun niya sa Cebu. Mo tong gingon niya nga first time daw siya nakakita ng taxi driver nga. Daghan pa diri. Oo. Manalamat pag yun ako din ano. Salamat. Then sukli mo mamo yung ganyan. Kabasa po guana. Laganap kay sa Manila. Pero proud ba ya sa tanging una na tayo kumpara sa uban? O lagi unta di mausab gyud nana. Kanang mamiso, kanang muuli gyud ang mga taxi diri upa ko suway. Mao lang gyud na yan nakahawd nato diri. Kaya na mo patumpay Muslim pod babi kay first time diri. May na nang Diyan magkatapok magay kay. tourist ako hindi ito na sa buwan. Inana pa sa Baguio. Ay pa sa kayo Mga driver dito. daghan pa sa kayo mga maayo. Kanina lang gyud yung kuan gyud ng Manila na kuan lang gyud no. Manila wala na ako na driver dito dili mo. Na naginang Mga daw na ipagkapit. dito. Isod ka Kanang dito kasuway prank kuan. ka jog istorya ba? Tuyokon ka, mo imong pasabot pero sir, hindi tayo doon, dito pala tayo. Sir, okay lang sa'yo, nasa kuan, add na lang tayo ng kuan. Pagsugod ta na nya. Lain gid ako, nidagan jud ko. Sige, paghunong gid sa in the middle sa road sa may Manila Bay. Oh, ito na kuya, ang sakto ra pa daw yatag pero nato siya gisapot ng puno. Nidagan na lang ko, hawa ko kay pura kay to. Pero wala ko kasi ang kato ra yung dire. Hoy, tawag ko. Ako ra man sa di pa gito mga mong direksyon ni ingon na lang ko paghunong lang gid sa na tunga-tunga sa dagan gud gawas sa dagang overpass siya gid. Oy. Kuan ba sa una Manila nya. Kanang sakay na lang ko dito kuan balay na lang og jeep eh. Nayak naman ko ana times 3 to yang sasabot nya ko ganahay lang gid ba sa pwede ra gud tuma kausara man. Ako na lang gidaganan siya. Pero ang jeep dito masukli yun. Kana lang.
Suklay gid. Daghan man mo amo sakay mahadlok na kuanon. May gid dito magandang gikag pero may suklay. Magana ko sakto. Kanang kuan ba, insakto. Change ba? Oh, siya kuno kuanan do. Sakto kay may nga way kay sulod nga kita. Wa kay dadon mahal nga sa lubong. Kailangan sila 70. Balik na pug ka Singapore ma. at sa karong Sunday pa. Ah. Dalero de. 1 week ka pin. Oh, wala de ka 1 week. Oh, One week yun. Ito ba doon sa Apo? sa patro. Sa Norte Sunday. Pagkalunis siya na rin. Trabaho na ba? Depay siya out. 4 hours na yung pinakadugay dito. Plano. Baho na po. Paraiso lindot nila na. Wala lang yung overlooking lagi sa akong class. Kay labi ako sa Guyana High School. I-open nilang luyo para overlook. Wala na labi. Okay, view lagi. Nanay phobia ang Tagayana. Ay sa? Nay phobia para sa kuan. Ako na may phobia ng habogon. Abo mo kita. Aw dagkuan man ta mo nang wa ka mo adto tumbusay. Dili ra busay, kaya ra busay. Atong nga to tag-tabs ba? Amo ba to mo ka mo Tara koyo? kay ko mutanaw na. Mutanaw ko pero dili dogay. Gilo kay ba? Dili dogay. Gilo kayo. Ana ganing bridge Mandawi sa una. Ingon ka ba lakaw ta bro. Muro magdelikado. Paminaw na ko ba. Di malikayan. Oh, ang hangin kayo doon kanang hangin kay nung madaka na. Maglakaw ka diha magana o nang tulay ko. Oh, kanang old musi. bridge. Oh. Saway ko ana. Bro, pagdagan ng sakyanan dili lang mo feel. Kasi kudoyan. Duyan gamay. Liong na ibungay ko ato niya. Kay ko lang hangin na niyo madaji ka ni wa kakabaw sa dire okay pang hangin. Kung makakabaw dito sa babaw. So, Mo dito ilang galihan di gyud dito para ra sa sisa na nagkuan nakikog. Safety putos ka Ah, nang nagdaginot screen. ba. screen. Oh, kanang na may mga Tika na kay ni ambak de sa una eh. oh lagi Tika pa ng kat-kat. Tika ng kat-kat ya. Oh, kana lagi sa gid. Ano man puno na kay kagaw ay mga agaw sa utok pa. Utang na tag mga agaw ang utok kay grabe na kaso. Di na mo kakagawas dahil na kay mong panantaw. Hindi na kakahunong sa nanguna no. Wala na rin wala sa kabaw sa ang pagsangpit Ginoo. Wala ilagaw sa nan. Mo na kalipay siya wa. Mo na yang nakuha na ito. Limon sa Ginoo. Yan ay mga tentasyon. Mo na ilang kalaganan. Naga pa paglaom na. Kuyog ya mo na sa nan. Ako ganin bisan mo sa kabisi na ko. Kanang sige biyahe ba. Magampor man ko sa hilom gud nga mayon tang biyahe nga dili walay dagang problema na walay sabot. Kana gyud. Life disgrasya. Ya, imo Ako nang i-share gani sa ubang mga kauban ako kay usahay ay magpa-rescue gan na dumpulan. Kung ikuan nila bang ako sapit mo Ginoo sa hilom lang gud nga. Kana. Maayo ang iyong biyahe. Kana nya. Kay na may usahay ko ako kada adlaw ko sig dagan gud na usahay kanang binuangan kakalitan kag cross di ka Kana. kabantay. Oh. Masalamat nga walay na una itabo. Oo nga. Sa tanan niya, sa di makita na to ba, nga lawa man to baga itong bagampo, pero millions ka mga posibilidad Ah. na pwede ka mahitabo to nga ma-aksidente ka niya, wat na hitabo. Kanirang usa nga, lawa man to baga akong pagampo eh. Pero katong mga nilakaw kang waka na taga kag poste, wato nimo na kwenta nga, tubag man to sa pagampo nga proteksyon, di ba? Anong kwenta? Kanang bitang usahay nga makakita tag natumbahan, lubi natumbahan kahoy. Katong sa ko ano matin, to karon natumbahan gid kasya. Ikap, agad ipatay. Nung, wala ka dungog ni sa Landers. Na do patayng lawas si Tim Malba. Ano man to, di mo kita sa Facebook. Nilaglagod siya sa iyang uyab nga nung ipakita siya nga na patayng lawas. Isendan siya sa iyang uyab. Landers nga supermarket. Oh, sa Cebu City, patayng lawas na daw sa Landers. Nga siya nga traumatic magkani nga nung ni-send magkani.
May bulong man na patay sa nga patay lawas. May nagikog o kuan gahapon. Wala man sa Facebook. Ihilom naman na sa nila. Oh, landas Bawal man man. bawal niya mada. Unay nakakuan po sa media. Kaya itong naibomba sa IT Park. Wa jud media. Kaya siyempre na ba dito ang mga advertisers sa newspaper. Mga na ilahang gatasan. Yung mga ibenta din na ang way Kana ganing mall tropics kanang itong nagyan ta padong bugo. Oh, Itong day namatay nga bata, o Wa. hilom ay. ilom na. Kaya ang all the tropics nagbayad na Sunstar. Mga Mga bantay sa Sunstar. mga kaliwat, nalipat sila sa bata. Ato. Dahilom naman. Oh, tunay ni una kag ligo na. Ni una kag ligo ba na inana bata nga nakuan. Biya ka ba mo lang ngoy nay. Tuga. Gadak prabo. Di pero mas lahid man ka ato. Ayaw pa kumpensa ato sunod ha. Di sa sunod nga lugar ba una ka nangatopa ang uban niya nagligo-ligo kag una kag ugnaw kuno kayo kung naanad man siya sa dito sa katawan lasang Sa kuat, sa pare. alhibe Alhibi na ka nang kuan. kang nung Paul goroy ga drive Ah, nga nag-alibi siya nga naanad siya sa lasang nga maligog ka na sa kuan kanang sapa nga punta kay bugnaw na kay nagkaudto pa sa lasangon nga nagsiya nangatuog pa siya may nagligo-ligo sa Paul. Oy, digid ligo. Kana igor ang Di ba nanghid ba? Oh, pukawa sila. saan ba siya? Murarag ka ng tubod. Kawan di ilang pool. Mo nga swimming pool ang Pula nila ba? Inubgan ang source niya pinot. Na dito sa mga Medellin. Kanang tubod gikan sa bangon sa bato ba? Ilang Ah, ibutangan nilutan ka ng na. Sa pool. balay ninyo? Kapit? Dili dyan sa bukid. Malayo ka? Lakaw? Ato siya may atuon gis mga tao perme kay og walay tubig sa kanang walay aga sa kuan Gripo. maubsa na mga tabay kato siya di wala man tayo hubas. Layo kayo. Tubod 30 man siya minutos. gikan sa kuan. Bato gid siya nga bangag. Tayo pod. Doon tayo na. May Kana dili. siya grasya ba pod na niya turisto ah. Picture ba? Oo. Ana gid daw, watay bayran wa MCWD ana. Kay gikan ko na siya to sila sa yuta ni sulbong lang nga atong bato. Murag pressure ba? Mo gini Kana kung inatag kuwan, na kawasan. to. Kada mga waterfalls there's to ah. Kabudlot mo na. Oh. Tubig mo nagikan sa bato nga way kaubasan. Ah, diri rin siya okay. Asa na kana. Tungamo na kung Taiwan is hilig kaya na Ay sa? stop there. Kaya ada silang lasa. Chow. Chinese. Taiwanese more na. Sa pig dive, wala sila. Dili mo na yung lahana. Ang dili sis panpad. Nato titupad po nila nga food park ba. Wala sila ka. Di paguro ka kuhan. Kana sila verde ng mga kuripota pero magkuyog na nag-usahay binatong tag-skis diving. Saya ko na lang lagi sayangan di makabayad tag 4-5 niya ko say kameran doha katong Sa bana. pagkaon, galante kay sa Oo, pagkaon. galante sila. Pero gana sila ha. Sila kaon na pan. Kape, sigarilyo. Kusugin na sila ni Oo, garilyo. kabantay ko. Taiwan isa. Kape, sigarilyo. Sige na sa New Star no? Casino no? Dili basta kanang mga negosyante dili kay na Dili sila. sila. Di pareha aning shortcut. Mga kuhan. Mga gani, professional. Lahi gid nilang may businessman nga ko. Okay. Sila ay Maria Luisa. Kuha sila unit o. Dito na sa Taiwan. Ilang balay. Maura na ilde ang lambalay pinayanan diha. Taga Taiwan. Manager mo ko nag-dive shop sa una des Malboa. Yan naglayan siya giya. Nakabaw na siya ba noon saon? O gina mo sa itong syudad mo kana mangita ginako kay bisan asa ko ipadpad dumdum ko mo ko. Way dili mo dumduman na ni Cebu. Oo. Na magani dili gyud. Ngano mo dayong gamitan na ning Google Map ko. Tugan na tanan. Pero katong diay gisugo na ko sa katong inyo ging gatuan Busay? Taps? katong sa
giadto ninyo sa lapit sa may kuan ay. Sa pari. Kain po to katong murag balamban. Lapit. Kanang Charlie's Cup. Katong nagpicture-picture kan West 35. murag kubo-kubo. Uy. Kamalin na. Ako Ah. lang ko ana. Kato yan ang Pagbalik niya dito nga layan na guys nga nagpabog sa pig dive. Nasaag siya dito siya sa bukid ipaagi. Gusto. Diretso matag Dahil lang nakuha. proper balamban. Dili na gid ta ka masagsaag. Padili ko masag siya na asa. Basta sabi na magkanto ko kaisa. Ito yan. Ang waves bisag walay signal na mudagan pa man pila ka ko ano kilometro mawabi na signal no? Depende sa na may offline nga. Kung offline man siya Oh. say makakuan po na mukambak lang kalit mawa na ka Kung mag-search ka ng Google Map kinanglan gikan diri haugtod na abot ayaw gid putla. Kay imo nang putlon saag naman na. Kanang iyop na mo kadali, upit daglay. Application, disconnect balik ni data. mo wala na. Libog na to sa ano inang ilaha para mabalik Kung sila ka tong map na offline mode, pwede na may application yung nanapod. Pero ang accurate kayo good kini man kung Google Map. Waze puli lang kasi nakaapan sa Waze. Ang kanang Waze karon Google Map na pwede ko na itagihan. Mar ilang datos ipalit na lang. Or good sa Grab sa una. Uber kompetensya pero Ipalit. pagka wala sa Uber at katong tanang unit sa Uber, Ipalit. buhat po sa Grab. Yung nakao no. Di sila ang Uber sa Amerika na lang. Uber pa sila dito, mga Asia nakuha gid sa Grab. Okay kon. Kaligan pang Grab. Ila na yung leader ron Grab o way ni atbang nila no. Sa auto no. Ano mga Ay joyride? daghan. Pero wala jud ingon nga nasikat. Unsa nga daghan? Ang cars, InDrive, Na po Taxi. kanang joyride. Joyride. Well, Lima na sila tanan. kasi wala wagan grabe day kakusgan no. Wa jud ko kabawa na, wa ko man-download. Ang kinahanglan na nako ang angkas o Ang angkas ug angkar mao na siya. o Sorry, tagiya. move it. Angkar na di angkar. O angkar truck sa mga auto na siya. Mura ra po na Grab. Ang motor may angkas. Di angkar ko kuno ka na. Ang Move It usar na kang Grab. Wa ko dungo ng angkar de para na ikaw pilian. Pag-oran na siya. Kanang InDrive kaduhan nagbalik dere sa una gidakop na siya kay illegal man wala man sila mo franchise. Bayad. Bayad mo gid lang legal. Ngayo makabaw nig nani mga investor. Pwede nimo bagsak no. Ang gobyerno ginato pero ginamarta pero Mana way mo sa negosyo. Ikurat. Kay di pa man kay ka pagay mi sure nga maayo na inyo makahalin mi dira ngayon na nimo dako no. Palihon ta. Kaya ang rason nila ilang i-regulate pero ang daglabawng rason na nga na yung mga SOP kaya ikaw magnegosyo ka dahil Cebu City o dili ka kamao diha bisa pag maingon ka comply ka sa mga requirements niya di ka kabalo mo hatag pagkapin litsuron gyapon ka Kana nang pabagsak lay lisod lay asos ilang Ginoo ni magigo na nila kay kita ang Ginoo sa di may malipa na di sunugo na naban mo ko balay. speakers bati na kay dalan niya Kuyo po ni mo na kuhan ka dire da. Sulit-sulit ako di kayo doon. Saka nila ang kapalhabal nila dire mga transport. sagol labal kasikol Oo. nabintahan pa dire kung para na small buwal niya papresyo ng small buwal kay tagang mga turista Ay, di pa na na sila. base ka sila minimum Di pa na sila kuhan. Napasaka. Way mo sukol. Muna yung usas ang pupuna ko ng matarong po ba para managkan dagang maka yung kawas ba mahaw asa na gani
Karon Mga low nagagi cost. dire. Oh, Nagagi dire. cute kayo. Mga tag 300,000, 500 ka kuan guro na dire pa man. Barato pa. Dagan tricycle po Pero do. city na ba yan siya? Pasugod pa nga city, di pa gid doon. Karkar city. Modeng Karkar i-develop nila sakto kay nga lugar mo man na dolog simbahan, dolog eskwelahan. mga eskwelahan ya, mga kining Dito na yung nga mo. ka tricycle. Indo tong experience sa Primark kuan to, Camellia Kung sa May kuan na experience niya. developer. Piluper na nung Bili Eh, Esperanza. Dool malakaw ra nimos mga kuan ka na yung lungsod, dool kay lungsod na yung mga tricycle. Ang nga lang gina siya dikta taga diri, taga Danao ba karon mamuyo. Gana ka magbalay diri. Kana klaro pa nga mahimo gyud. Ay, kudo kuan na ng karga na yung mga kuan dire. Sigaran na diri, litson na magyud na mga sigaro. Lagi po kung anong nga syudad, kasi kadakaan nila pamorta dire ba nga na syudad sila. Remittance guro, Wala may mga remittance sa mga OFW. O may mga kuan dire no, industriya, pabrika. mga kuan ra gyud ang pawan. Daghan mo gud mga nagnegosyo na diri gud. Uban pang-export ng ginanay nila. Basin bali nila small buol. Gusto sila masiti para dako ang hatag sa ila bisa gamay maukuan ba ang sibusit ang small buol di sila pangayo dako kani. Ako sa ning karkar gud murag nakuan kuan sila sa gidaghanon sa tao ba. Ah, Mulbol gamay man gud. kana po no. Ako kini karkar. Pila ka na pila ni mulbol ani. Sa Indot diri. indot karkar. Kanta yung kon. Mura siya gagang bungturo no. Bungturon siya. Gagang mga bungtod. Gagmay Pira. bungtod. Ang saktor mura siya bugho ba. Ilang bansa yota no. Mga ora dito sa Bugho Bogor. sa nga nakaibabaw gamay, mura siya kaya na Chocolate Hills. Ang dagang developer dagan na. Pero usara no, usa ka metro no. Usa ka metro ug usa ka tong wala no, isa no. Katura kay sa metro. Duha gani dai. Oo, katong kay sa metro ug gan. Mao pud small bual. Pero sa mga lungsod-lungsod, small bual ray duha. City man ni siya. Oo. Ano ni? Kare na unta ka to. Pamilya. Wanon kayo. Indot kay Mixa. May feel na sila ng kuan ba. Kabante. Hidup lang gani ha. Wala na katubo ka magariya. Kuan do ganiya. Ilaw ko ganiya. Oh, di ba ang mga anak nung nag-barbecue? Napadahin ba to? Oo. Muadto sila paregsama. Dito. Maging mo ka sila kanang di kung depende di siya mangay no kanang store kanang bike ba nga nakapurma daan pwesto na ila dito abang sa pwesto kasi asawa Inadlaw naman to sila. Siluan. Ah. Gagaw sa mga tao. gagaw nga kuan Then sa mga pwede rin kita may barbecue. Pero maluoy mo gugawa ng mga silingan nagmuna din. Isod magayon ng atong Mga hero. kompetensyaan. ina lang di ba nakuan na po kana Issue na po ta. issue na po nadungag na po Kung na pwede nga daghang kitang mamaligya at Hmm. itataglaing option nga. katutang inato ba bisikleta gani nga naay mga kuan sa kanang kayo Na otro po itong malawon. ulo mo lagi kung di nimo di interest ang mo usab na no mabutan na nagkadugayan kanang Wala anang mo mga ginamang- bata pa man kun Wala mo mga play nga kuha ng kaduha kay ulawon po. nara gini pamaging sinayahan mapugos sa gina mapulan na ba pareha na mo maldito pwede mo sa una sinayahan mo sa lola ga buhi na mo nagkuhan lang niya nagaan ng mga kondisyon nga napugos na lang yun usab ako na naroon na kuhan na yun Kasaban yan. usaban yun watol na nimo padeng kamot lang kag unsay masulti
system kaya. Bunal lagi, okay yung bunal. Tago lang. Eh, pero saling na ano, ma-okay ra lagi na. Usap na nila. Yun na yung mga kondisyon yun. Abi ginayin ako kato na tong kondisyon nga. Lord, pasin mo na ni para mapubuto pa ng kamot. Grasya ra sa dinin mo. Kaya katong nasakit ka ba? Kabalita me. Para maning kamot ang kuan kay utok ya ato, tukan. Salig lang. Ano na yan? Salig na lagi. Ang kulbaan na to gamay. Kakao. Kulbaan na to gamay. Yay, bantay-bantay na ko ane da. Di na na mahimoy na ane kay si Papa. Kay buto na naon. Bisag todo. Kanang wata mo himuan tos lagtuyo nga may mong tao bro. Kinahanglan si kababaw so hindi ka na sa ginagmay lang. So ang mga pasing nanag. Nakita nila ba nga tarong na naginabuhi. Para gina nila Magluya-luya ta na yung mga training ba? Oo, kay unsa na nakuha? Ano makakita ka na, nya makakuha ko dyan. Anang pamaatasan niya mo po na sa sunod nga relasyon. Ato ginang obligasyon Ginoo yun nga nanaon. to yun yun. Ana kita rumon di pagdala kay Problema ng mga batanong doon sa taon na magsulti mo. Nagsubay ka sila generasyon nga o na ni maayon para nila. Ginoo na ginay mo hatag nila kondisyon nga maminaw na gyud. Di na nato no, di na nato trabaho pud noon lagi. Yampo ra tong trabaho. Sila ginay dapat maka-enkwentro ba? Okay mo lag personal nga relasyon sa Ginoo. Wala sila anak di gina di ta kausap na nila. Ayaw para na ako masigit ang tudlo nila niya. Kita kabalaw mo ampo. Ingon mo sa nila Ginoo. Saan ako paghatag nila nga uman kung gampo. Kanang Ato aging i-wish. oh, kana you did not receive because you did not ask niya. You did not ask because you don't know how to ask niya. Oo, kana. Kawan, ang uban po, what you ask kay dili para sa kayuhan pero para sa kanang imuhang mga bisyo. Ang giampo puro mga dili mong kayuhan, hindi sa naihatag. Agay gamay ba share mo. Kaning mga kauban ako dagan kay kubihan. Mga kadungan daw na ko. Pagkagmay pa ang mga bata, tod karon ng apo na lang ni. Kauban gini ba? Ingon din sila. Ako na sila sultihan nga. Kanang inyong pagkugi, sulat mo na niyo pag-ampo. Nagsalig ka sa abilidad man. Magsalig ka sa abilidad di mo niya, di ka kabalaw mo ampo. Pag-uwi na nga. Yung pagtigom, wala yung panalangin ko. Di gina mo lampos. Kay kung sa mga kugi ninyo buhat ay panalangin ko. Kung sa'yo itong mga pangandoy itong kinabuhay nga matarong nga itong kinabuhay, matarong nga itong pamilya. Total maginang itong yan po kay tanaw ng inyo pasihilang ko ninyo. Pareho rin tao sa ikugihan. Pag hindi mo na ako, mas kugihan pa mo may pamundag diskarte. Pero nga nung wala man mo yun. Mo lampos. Antot. Ako di man ko ingon nga niya. Since ako, importante lang na itong dili na itong mga mo. Kaya agay mo na itong kasabanan ta pirme. Anang Kaya yun. kita na mabuos sa itong oras para dili kayo mo pressure ba. Sakit ba yan ito gani. Butan tag asa ta paingon. Butan tag sa itong ipayo. Butan tag Kana. kano sa itong biyahe. Di gina mo ang plano sinonimo. Ang gusto sa plano sinonimo nga kanang mahayahay, dili na nga mura kag na sa Ehipto nga mura gyapon tag kanang sulugoon ba. Sulugoon. Ulipon ba. Ulipon gyapon ta sa katumura ta sa una ang mga anak. Ya kahayag. Ay kapoy kalisdanan pero gusto gyud siya nga mo asenso ta. Ito saban. Saban niya dili ta. Manamanta niya atot. Kano sa atot mo atas kalibutan mo nagibutan mo lipod. Tag mamatay ta. Oh na sundon siya. Na ako'y pamahaan na Ginoo. Na ako'y pamahagi dili mo malipon sunda na. Unaha ko ninyo dili mo nga tanan ninyo ang mga asenso inyo rang ibutang sa inyo abilidad tungod na ninyo. Hindi mo kalimot naman ako di ka na tanan ako. Di na mo baba. Usapot dili mo sa paningkamot. Planong mo sito ka. Mas may pagani kaya mag-share ka sa uban ng kontenahan mo. Oh gani. Oh gani mandos Ginoo. Kaya usahaw mo rin mo pag-share nga ikaw kuwang ganin sa imong pamilya. Naman ka kanang suot nga baso saan mo paghatag ng kay suot nga baso Imong gitunol niya, walay sulod. ra gyud ka sa makahatag ra gyud ang Magtagon pero ug buto ng naon, transparent imong gihatag. may suot makahatag ra ka kung kay awas-awas kung unsa na mo
nga ana usa ka makatag nga sakto di dira mo na ikuan mo na makita nimo bisag unsa paningkamot sa tawhan na agay mga di mo lampos usa pud ana garan kanang wala nila ma Kung di gani kumutuan ng kapalaran siya. Nagong ito na ginawang katanaw na to. Kanang mga to. O depende sa siguro na kapala paadpon niya yung nga delicate pero hindi mo sponsor. Ikaw nga mismo nagdati na ay parte gyud nga mo lang na ay free will nagi parte yan kuan kabang Ginoo unsa atong padulngan asa tapit nagi parte na nga depende sa tuwa kung liho tabangan taniya tagahan taniya mga kristanan para makabaw ta ba kaamgo ta nga dili ni mao matudloan ta ba mausab si Brad na kung murag dili kay siya mo to kana kung mga istorya na mura siya kanang unsa may ang panastaw nga kugir gina bro bawo Kita sa na. kay na siya una siguro Ayun, kay kado lahi na. man ang iyang ko dapat palaw mo ni ang pagsabot nga kaya kakugi nagagad sa anak kayo sa tong bilidad medyo mas ikaduhara nga mga nata nga Lord ako ni mga plano nga dira lang ka murag ikaduhara ang Ginoo ako mga plano akong abilidad ang akong saligan sa salig taon na Ginoo ayo ta ana imo ni tanan tagay ko grasya nga atong buhat tungod na niyan din tanaw ta nagkasalamat wala dili yata siguro Ginoo kun kayuhan sa uban o kayuhan sa pamilya bugibo ana naaji ang grasya di kasud kagalingon nimo dira na ko Isa nimo di sa kapasagdan sa kapoy na kayo naon mo na mag-survive lang ko kanaging kapoy ginagay ko sa tingon lay ko tingon ko bang nipo to man ko mulbual to panagi guys to nay angil nga to na guys ana nya painumdum na nga tawag na ako ang tanong uy Lord ko na di ko patawag ko na ko kastorya nimo ang relasyon man na relasyon magstorya magagalaay man relasyon nga kamayab mo wagi mo nagstoryahan na pila na katuig anang relasyon na dos Ginoo ina na ba storya ta Lord nga naman to Lord tabami ko ani pasabta ko ani indot kina ako mo ginawang bago na katunan amigo ba na amigong Ginoo nimo sa hilaw na Dilo mo, indot ka na nga, yung makapagawas na nimo, may ingon istorya na mo sa akong mama, kay nagit siya yung batasan sa akong papa, di siya mo niya mausaba. Yan ang gigamit ko nga, isurrender sa Ginoo, istorya anak. to na Yan, naibong na lang siya nga, di na siya magnaging, nausap na akong papa. Yan, na siya kalinaw ba, bisag na pang problema. usa sa rason nga dili na ko maratol sa kong mga bata so diyang naabot nagtulo 4-5 Amen. kaya ako mang isalig isurrender man ako kalingon ito na bahala Lord, ani ko Lord, unsa ra ko tao ra gud ko. oh Ini mo, syempre. wala may kwarta nga igasto sa nasa diyan Oo. hospital Di sa ay kana. napo do sa ay kanang murag dunggo pwede mo pagampo may bongga ni guli na sa balay bata kada duwa na suduya kay pagikan Ano yung ano para? saya kung inon gid kung sawa ikaw ba dapat gani ikaw babae ikaw o tayo tundo sa mga bata Ana, balik-balik ka lang ano, moro ginato sa bawa na. Ingay masa nang nang si pananday. Kasi tawag nang na. panagsalang ko nga mga bata gani nga tigit palina say tanan Asawa. gayon mabayaran na to natay kwarta naman usahay nga dili na kaya nga watay kabayad nga naaday laing kasulbaran Okay, way imposible sa Ginoo. Nani mo mader, kung giampo nga makaidayon kag oras nga bisag pinagmalan ko na am ginas YouTube nga ipaduol na to tong anak. natanan to na Paduol na tong anak. Kay mura gyud ni atong dampan na. Kay kung bata pa daw ka, nya imong gamot nakalawom na kas pinaka foundation. Ay nas kaya aari ka nako ang tao nga nagsalig na kumura nagkahoy nga ang iyahang wala sa bus nasa pinakanindot kay ngayuta mulaw ang gamot kung nanay mga bagyo mga kalisdanan imong gamot kagunit na kayo sa ning Kristo kahit na amang gani mo hata uban gani nga kung itong mga apostoles ipapriso na sila lununon na pero grabe lang ni Maya nag-awas-awas silang kalipay o nagpasalamat gyud sa Ginoo kay ito yung pagsalig hugot kay nagi kay mga paabot mapil ni mo nga idumog basta hugot lang
nga hunong na ang kayo. Mahibong na ka nga ang imong diamond angay na hunong mo ng kayo. Kung makita na nimo na ang imong naong mura nagkasakahamit ba. Inana ko na kung makita na ni Kristo nga mura nagnaa si Kristo nimo. Dira na mo hunong ang kayo. Kaya man naman sinaw naman kayo kita ang diamond makita naman nimo. Oh, si Bingay ba nga. Kita naman nimo imong kuan reflection yan sa amin ba. Diba sa amin so ang Ginoo daw kung makita na niya nato pareha na taniya dira na na di na hunong na kayo kay perfect naman ka in Christ. Perfecto nga ng Kristohano na ito nga tanan gilansang na lipayon gyapon para gyapon. Nay sakit pero ayaw ba. Doon pa gid Pero na usay bitaw ganun tao basta tanaw niya ang nanan niya wala siya problema magawa niya kinabuhi malimot na. Oo, Pero sa time nga magsakit na din sa pamakinang daw. murag sa libro mo no? Libro ni Pablo nga masayon pa ang kabayo nga makasud sa usa ka sa puslog sa dagom kaysa ang dato makasud sa gingharian sa Ginoo. Dato daghanang kay dato ba na no daghan naman kay kagtuan kontrolar ana abit tay ba kwarta palit lang tagon ay hospital ay doktor isod na mo tuo sa katong gingharian sa Ginoo. Nag-agad na sa siya. Ang sa ibang tao doon sila doon na kaya lagi pag Ginoo ana pagkitao lang yan. Ana nya sagarang og si Solomon nga dato sa una ha agka mang dato sa una nga tao sa Ginoo kay dira po sila gigamit sa Ginoo ba ang tabang para mo katap pud ang buwan katap pud ang plano sa Ginoo nga padaghano ng mga mutuon niya kay mo kay kwarta di ba di mga kay mo mga pamaagi nga daghang kadungog sa sangyaw kasi mo sponsora ng mga libro daghang magamit nga libro ya ba o nang katong mga nadato pwede sa gyud kada dili na nagpasabot nga ang Ginoo di gusto madato ka naaway ko yung dagan Solomon Imo sa to sila nga Samuel daghang dato ko David gani daghang dato na tao sa Ginoo pero may kondisyon nga kung motuo lang ka sa iyang mga palaod o mga iyang mga mando manay timpla na sundon ba una kani ya sige ka buhatan wag awas ka pero malin kami ka-feel jud sa una boom jud ko sweldo na po mga moabot ang ginag mga 20,000 buwan sa kung sahon na ako ako na sa una oh ako na ako sa na una ako di ako kay for magpaugsa pero sukad ko kaning misud na gyud nagpalawom na gyud suswa gyud ang mga niabot bitaw nag first time in 10 years iambak lang na ko nadawat na kontrata sukad na gyud ko nga surrender na gyud kayo sa akong ginabuhi guys naabot ko 6 figures ang sweldo nga sa sinapo nga to ang project lang na ko dawat ana pahimo ba may contractual ito jud ko na ibong kay na naman gid ang nakikipakit ko nang sa kitang Ginoo ba nga ay mo kasing-kasing na gyud niya ba kit-on na kaniya mga milagro nga pahibulungan kayo mo idamang gyud unexpected nimo nga murag blessing katingalahan gyud grabe nga katinga kay gigamit daw na ingon sa ang leader gigamit na para ikaw na testimonya na nimo masulti sa mga tao para managhan sa mong suway bitaw be suwayan daw na ako be mutuo ko na daghang mas mo palaw mo na daghan na sa mutuo kato pakit-on na datong milagro ito na putong milagro daghan na kayong makakita parehas man sa unang milagro nga panahon ni Kristo ba giayo yang leprosy yahang wa kakita nya nabuta nya giana lang nakakita kumpol nga nakalakaw ay mga nanato aron sa una sa edad ko nga sa ton mga naulitaw ko kada mahal daw kan ginas buntag tibok adlaw ginang drama ng mga sulilan salida pero karon dili na magayo base sa Ginoo gusto nga ang tao ba madali mall asa to mga butahon no gusto nila butahon ang kalibutan ba sa kaning tinuod nga matauran mo na anas Biblia mo na buhat si Yawa ang Yawa ni Are para mangawat o mupatay para mabutahon ang mga tao matuuran mawim nakita awang kabataan unan rod yeah obserbahan na to manood og mga simbahan idaran wala na gito diba naman din mo ko yung mga simbahan rod walang dili kay mo seryoso muna gusto sa henerasyon maputol ning mga satanas dira na kutob wanay mo sunod para manggamay mo nya na buhat
adto siya wa yun lahi-lahi nga grupo. Ang iglesia ikontra ug isabong. May mga born again, ay mga Katoliko kuno usa ra man ang tanan. nga relihiyon mo saludo ko. Dili man gud Gawas mga kulto ang no kanang relihiyon siguro yung makakuan sa tao. wala siguro way para makaluwas. nako. Ingon Biblia way relihiyon nga Makaluwas. makaluwas nimo si Kristo mismo. Oo. Ora gini mo. Kaayo si mong si katao imong binuhatan. Dili man tayo ngon perfecto pero at least likayan na to. Nga dili buta masugba. Ana Puro gyud. nagbaga. Pero na ko i-share po niyo gamay Oo, no? kanan akong Sige no. Nay na kay tubig dira nay. Hindi ako siguro. Kuha mo lawayan nimo. Diyan ra wala ako. Kuha ni lawat. Good afternoon. Lawa yan dito gamay ra. Yun na lang. Nagigadakas lo yun ay. +1 ka. Pila na ka? Today? 11. Today, sir? Tomorrow? Yep. Ah, you only? Okay, okay. Ah, okay, okay. Okay. I call my brother first. Oh, yeah. Okay, okay. Thank you, sir. Okay, that's okay. Suki na kung kuan ba katong tagiya sa kuan nga European. Nice. Blessings. Karon? Favor, Yang favor. paling tayo. Yeah. Yung brother niya. Kalau to ada spoldo. Apa dah dia sudah likod? Wag din kay nagtabi-tabi pa to. Oh. Para maunda ang tabi-tabi ato. Sige no. Bantayan natin ka. Baka. Ah, okay na. Ana tagay ko an. Nice. Pagkuha ko ng result Tobias at Paul. Wala ra na siya karga. Oh. Lumol buwal. Ano tagbo din tadi ay. Karon ta siya pagkuha morgayala siguro buangay. Alangan naglangoy naman naga 6:30 dito yung check out. Sige, diyan mo ko sa Fernan Naga po. Diyan ako sa Naga. Dog syudad langanin ko. Sige, tawagan na nako Paul. Tawagan og balik. Sige, sige. Inyo lang siyang giadto. Kala ko mo. Ilakaw ni tatay. Magtamo. Asa ra mo kutob? Kailan man. Cubades? Asa Marites? Anti Imay. Ah, akaw lang mo gamay. Gihawanan din niya ko nipis man to. Gihawanan niya dako. Siya ko sa budi ka sulod siya ng daygay. Makasulod kasi lang ang Kristina. Digit sa dapit sa pultahan good. Kapit dito sa di ba Bulacau pa to wilderness. Oo. Dili ko sa pa ang usra ang makina. Usang yan man sa kuan yuta. Kung pick up ka kasod. Oh. Kay gi-widen dito. Mm. Na widen ni sugod ra desi nanti may si Marites. Kuan lang to, road right to boy man to. Pero kuan lang, gigamit lang sa Marites. Kuan lang ginagawa. Yan naman to sila yung mga parang payag-payag. Ay lang Kuha mga, harap ka, matag mga manok. mga bench. Aka ng kamal. Okay, nga si Victor, kuha nilang kurban. Victor Bana. Bana Marites. Okay. Sakto kayo. Sakto kayo nga deal. Yan naman to ilahang tree house. Ilang kumusuroy ron kay. Ganahan man ta ko nga magnaga. Boardwalk di ko mo kay sabat man. Wala na ako. Dixon lang ko balay niya. Wala na ako balay. Di ko mo kuyog niya. Asa man mo? After. Balay ra kamal.
Roger. Free hugs. Kuan, dinner ang kan. Ayun oh. Isa si Ay, sa restaurant lang siya. Alam mo na yung nagano. Kutsyon bedding. Ya makuha siya ni kuan may poldo okay poldo ka ng tod. Nagtagbuan ako. Uy, imong other. Padung na din siya dito. Small bual. Naglangoy na to siya na siya i-pick up. Alas sa Wala din siya. siya naman ang kuha. Napa siya lain. Naman siya Anara network. Mangita ko lain. Oo, naman siya network. Nanginahanglan. May ma-blessing. Pero ingon siya. Tagaan gid mo. Sabanay kay nagplano pa siya na siya gi-contact ayo sa muka. Kuan, ingon siya 32 minutes to 1 hour. Pwede siya mahuwat. Pero alanganin man ko. Ihapin din ako. Ay, ayaw sa gusto. Dalita. Ang sa istorya na kinagtawag siya sa iyang mga kaila para sa driver. Sayo ko na to naabuti ko ang pala ng spot ko. Oh, hindi mo traffic mo. Asa na Hindi na ma-traffic. I declare no traffic. Singapore di ba pag hindi na naman traffic ka sa 1 hour guys. Huwag isuyain Singapore no? Watakihag terrorist ba? Sige, sabot ko sila ka. Sa mga dato ha sa portal ng Singapore. Ato may Singapore. Boss. Neutral ground. Boss, may hapon. Ka syudad? Amo kada Petron. Na kay pasayro babalik. Wa pa kay pasayro babalik. Wa pa kay pasayro babalik. Sa oras. Karon mga 1 hour sa kuan Bipron. Usara ka po, betching ko no ni. Ako yung arrival bro. Unsa man oras ay mo ha? Sige. Drop off ni Wild Monkey Tagiya. Betching ko. Sige ba yun. Duha naman ang Bayfront Capitol ko ano? Capitolo BCF. Asang difference sa kuan Puente dong lapit. Kanang dulo. Nalikod si Budok. Si Budok. Alikot. May mga kuan wa kay na pulido kanang nagabak-ambak na puti nga lusa gani ang mga pananap mga backpackers sulod. Right lane, wa ta mo kuan bantayan na nato right. Ay sa istorya na bantayan nato. Oo na. Why na mo makuha ra sa dulo nga bus side? Dagang kamatabangan. Dala sa tagaan sila ko nya mayamyaman pag yun mo. Ubang driver nga
na imusod nilang booking kung artahon man. Baan nila ko 100. Nindot tabang ka nas nasod kay matudloan man imong maayo. Oo, bida nang daghan mong ngita na ko kay ang mga driver dili gid puguso ba. Presko perming una-una. Boss, ya tak na kung kuan mo ha, WhatsApp number. Ya chate palihog boss. Dili nas Bifront. Pick up. Munta na siya asa ya Bifront ko kay dagdagan ko niya nawag na ko ng bagaso ng tagias wild monkey sa kabuok foreigner European. I-send ko si Mohang, i-share na ko sa Moha. Ingna nga ikay gipakuha ni Antonio. Sige. No, tagiya mo sa wild monkey hostel. Ano panganong? White? Tobias. White monkey? Wild. Wild monkey, daghan naman kay hungry monkeys. Mira. Wild monkeys. Tobias. Okay. Tabang na ni mo nung. Wala ni sawa, murag ganig duda na ko. Uy, mal. Bayot ni siya. Mal. Dara na? Wala sa maloy ko Pili mal. mga 30 kopin. Ay, 30 sorry. kopin. Niya ka nang asa man niya dapat sa mulwal. Dapat pero sa kanang katubantay katong traffic kay ganina nga dugay ta nakagawas. Katong padulong pata sa gym nya dugay ta nakagawas so abot sa flip side sudlunon gamay katong dapit sa Lahi sa nas hungry monkeys. lahi pod. Tigda hungry monkey. Apo na yung marble. Backpackers na nila. Kumaliper ba kog na mo. Ay. Kaya ang kayo na nung matudlo nga sangyawan ni mo sila sa mga pamaagi nga para pod katay man na maayo lang ang pag presyo tagad na ba kay mukatay mo gunagon maayo lang pala mamalik na mga invite na pod eh uy nindot ito wag itikas ano ba Kuan manggod kaning. Share ko na ko pag siya na share. kapi link lang WhatsApp kapi number ba Kuan na nga. Di duda na to sa setting ni sa kong WhatsApp kay ang uban na share na ko siya. Nayo sahay nag-share na ko lain ang Ami daw. masin. Kudang kapi link na dyan number kaya Tata. Ini click mo na. Na copy na na. Kung mo hold na, tawa mo. Phone number copied. Asa man ka messenger. WhatsApp gyapon. Asa WhatsApp ka. Asa ngay man ang atong hold lang kanong copy na siya. Ari kong alan. Ana dere Ana. ako yung shortcut dahil ko na ni pero na bong ko na yung cellphone ko na siya. Ana nako red view contact. Dayon diri ka sa babaw dat share ka. Oh. Share na ko dito ni Alan lain ang masin. Na-update na. Okay, Oo. kuwang nag-update nong. I-update na nimo ang app. Siguro ni siya. I-update ang app. Kato Kato na na lang lang copy. sad siyang Sorry ko na. tawhana mo musuod. Kining kauban akong isa ba. Nakuha na siya. Waman, nagbago naman sila program. Imo i-update ang app. Diba? Ato ka sa Play Store. Play Store ba na mo ha? Kadali I-update sa nimo. kadali sa akin nagyapag ni ang kang Alan nga makabit sa mo masuod sa mo nagyapag man akong WhatsApp ay. Na problema na jud ko ni. 3 weeks na ko ng problema ni kang Alan makabit sa mo masuod nag-share ako. Ano gani? Ini rin kang Alan raman sad pero pilihan ra sad ni ma-okay. Tataod lang kaya nagdagan mo ko. Sige. I-paste na lang number. Na-paste naman to nimo. Ako atra 30 minutes to 1 hour. Kumana magkakades Petron. Naisisig nga can good. Tawag lang ninyo onion. Sige. Iwas. Yung mga cravings, Jollibee man, McDonald's, Popsies, Minasal. Pwede tamo drop by o kuhan. Tempo. Sa
hutan gani nga. Katong herbs. Ami no? Pila to? 250? Okay ra. Mora nilang sakto ra pa lang presyo. Di ra po OA ra ba? Ang ribs lang may nakadismaya. Ang color, di kayo katulad ito sa pikas. Pray na nga dili mo lesser yung intake na dako na kay siya sa coke. Katong bapa? Katong Marte? Oo. Ah, ito na to siya. Pagkuhan pagyapon. Naka ng Usher Fairness ah. sa in the Lord lagi ka. Naay pamaagi to prolong one's life. 76. Kanang hinayang liyog tungod sa kuan na kay siya kanang overweight. Di ang leadership po ni daddy, wa po niya napatuyangan na po niya kay di man niya Asa tayo leadership na di mo na matuo. mo di mo tuo lisod na broken na ba. Ang daddy, kuan kay na. Yung friend na yun, call mo yun. Kani tatay, kanding. Daganda ng kambing. Ato metro, nita ko t-shirt dito. Yeah, Kamao to malapang kay ang gidas magi. Lagi? Mau na to. Nabibis galit dito. Ang gina sa titro namin, naman din mambuhat ang mga scenes. Ako, kuhan ako Kasi man ako, simple ka. Di na pa ang rice. Ang nako, ay nako fiber, ako utan. Yeah. Ang egg. Unsay protein dito nay? Unggos? Ah, naihatro para nimo mal. Na lutoon? Mag-con lang ko. Boiled lang ko egg nay. Kung protein. Mayonnaise, mayo egg. Naisisig na tan. Kuan ka na. Ito ka pa tilawon o kuan mal. Tilaw ka sa Lempo na lang or gamiton nimo voucher pagka siya mas tisa. Malit. Mag-steam kalagan kaya. Sauce nila mura magpisa. Beef mura man dire man. Pwede beef pan. Sislex tagikan. Pwede man ka mag-drive through sa McDonald's or on the way raman. Dito ka McDonald's mal. Di naman kay kung Jollibee mo left pa man. Kung McDonald's ka, Di mag-asan. Mo drive thru mo? pwede naman po Jollibee pero ako siya lay siya agaron ang siyang gusto. Nagunaw siya ang siya panihapon. Ako naramang ko yung napuhaan itong kamunggay nung ako isabol sa 1 cup. Ako yung imong fried rice sa kanon ba. Yan sa tula ng protina. Para murag kinabinoy scout ba. Basta na lang ko yung protina nga 50 grams. Naman ka na Jollibee dari o pabora right side. Oo na. Naman yun eh. Una-una ko siya. Jollibee pabora right side. Una-una siya ang saya. Mao gyud ang Paga. Nila. Ini bago ganyan din nila dari o. Dap kay pabor siyudad. Kuan kayo sila. Pabor na. Daga mga bago Jollibee ron. Gani day McDonald's sa ning Mambaling na bag-o kanay ka sa SRP dap sa kuan SRP dapit ng padong seaside
Igliko, no? Ano din yung McDonald's ako. Ah, Mambalik. Di, padong seaside. Ikan mambalin. Doon lang kayo sa CUC. may Boyons Castillo. Mungkin ni tao dara. Mga may kuwan. Donut. Parola lang ta. Mo stay? Or mo ikaw? Okay ra ko balay. Ay, tadaan, pwede. Tadaan. Base na may lakons nung tonyo. Oo, wala naman. Wala. Asa mga parola katong Ito sa ako, wa pa dito Click. Liloan. Dili ra. Cordova. Cordoba. Nara diha to. Hapon sa tanong, may kauli. Kung wala ka magdali no. O basta na kay apason. Ako naman lang gihatag sabot. Sige no. Wala naman. Uy, no nga, imong pizza no nga. Wala ko ba? Ikaw na nabala. Yan na lang. Basta maunsa lang ba? Ikaw na yung pag-iguan na. 3 hours na ba yan na? Pwede. Hindi na din. Abot dito na sobra. Pag-abot, maligo, mamuhay. Ako na pagbusog pa kayo ko. Ano ganyan busog kayo ko? Kaya sa rice yung mamal. Yeah. Pizza. Nagkaanto na ba ko? Murag wala pa. Kuha na nung naog na nimo, subay lang ka. Straight na ka. Ikan Siglex. Padong Gaisano nya. Ano ba siya? Wala. Wala may rason. Wala pa rin no. Wala makasuway ka dito no. Kaya Ay na parola. Nakay Parola mada. man to dito sa kuan siguro. Danaw. Lain no ay o dito. Branch. Usa to nga branch. Napoy ba Ah. Cordoba? Tuloy sila. Ang usap daga. Ang kuyog na to sa Porto. Padagat nila ang kuan. Puso. Dili oy. Parola sino. Sa daga. Naman sa hukad kung Naga sino. SRP. Di ka ganahan magkuan. Abli naman lantaw SRP mal. Bade. Ana, abli na lantaw SRP. So kamatay. Open. Open. Nara yung option kay on the way raman sa siya. Pero mas pareha raman ang time frame kado. Kaon kadaan na 6:5 pa. Ikaw, Ang tao sa RP. ang tawa SRP. Kaya pagkakaadto, Sa mga kumot. dool raman. Ang serving lang medyo na dungog na silang gamayon sa Cordoba nga lantaw. Ikaw, imong mo na mo ang mga nakaapan. Ang kuha ng anak, ay kuha ng- Bago nga view. Yanan ba? Yung bago nga view. Na kay ma-experience hindi mga bago. Kay datos. Kita po natin. Ang tao sa RP, ugma po din. Porto sa RP, kita. Do yun kung ano na. Yun yun. Pag ida sukuon ng ganahan sa tako. Oy, ilan pa to? Mixer ko na. Binibos mo ka. 31 naman siya mixer. Buntis yung sawa. Yung uyab. Taba na kayo. Kumabori ko. Di, nindot sa tudad lugma da, New Star na food court. Barato raman po. Sa El Corso, okay po. Ang sakay lang dira sa El Corso. Hala. Wa ba na Hindi ko signal. magkakita doon na Pero ang Pag-uli. uli nadungog ng kasuhay ko dira dili mo signal, way klaro signal. Di mo kuha na lang ka. Tawag ka tayo ng mga silo-silo. Mo gani way signal pod. Di, padung dito. Pagsabot na ka. Ratang di mo na sa Christmas pa. Wala nang kuan na. Mangkuan lang ko. Kuan magpatabang sa kung Hindi na connection ba? Sound busy. Abasig na ikaw at kanang minhanglag sa kena. magpatabang niya kay kailan nung ba? Ano makikita sa ito? Tingnan lang po ninyo. Message ko nung. Kay way Sa klaro. magpuntag? Punto, lunch. Lunch. Okay. Brad na Mukbang. ko, matilingaw po hantod gikas buntag sayo hantod mga laon na imitya pero alanganin. Kinam to siya arrival alas 2 ko, alas 20. Mo. Alangan. Alanganin. Dili man sa makuan ang issue bisag pagtag-contact sa manong, di po kay ang signal, di mo ka-contact. Pwede rin sa mo katong padulong mo dito. Yan, Oo, mga yung pakuha na lang. Ang mga
Matod na to, ino na lang oras nga kuha kami diri. Padap na lang. Bahalag mag-taxi mo or on sa Sige, sige. preferred. Aboto na mo nung kay di pa sa ko ang finalize kay ambot ko kuyog ko kay na may trabaho gud. Kami Aboto lang mal sa niya. Ako sa finalize ni mo reply. Yan siguro problema kay Pakuha, no? Siganan ro. Hindi kaya problema sinulog buwit man doon. Nya Kaya ro mga lain kayo abugon abog bati wa dili gini lagi design pang commute. Abog kay kuhuwat. Kusog kay wala pa mga kuha. kusog kay mo agi. Dugay na kaya na di ang kurso mo. Or- Ito nga naman ang kurso unsa may naadya. Ang kurso? Mo lang Doon sa Congo sinang sa gimuan man nila Mura na siya building niya, wala siya nagamit. plano na nagisinehan man nila mall gid sila murag kuan pud ba mall nga lifestyle mall na po yung mga New Balance, may Dunkin. Yung mga food park. Check out tayo malasod. So, may business lasod si Midjan na nagos airport. Ay, Alanganan po. Sa iya na. Traffic Oh, di yan kaila among sa boton unsa imong makaila Alam no. ko magkalisod mo pero tanaw ninyo nga murag dili ra kay lisod sa ket. Ah. 30 minutes ko to wala. Ano yung dito sa system na? Pwede po mag-grab o kuan gyud dilanganin mas maayong grab kay kuhaon jud mo. Mao lagi nung pero wa na nakasay ko dito walay signal ngamot ko na naayit na sulbar na nila. Di ka grab kay Sa iPod way available na no. way signal. Kay tagka kong bus, ayan na ni. Ganay bus. Oh, naay bus mo. But ang akong kuanan mo adto bag new moagi ba or mo adto pag New Star, wala ka pas New Star. Ako ka ba na may mga may bus? Bus padung Ayala. Gikan El Corso? Yeah. Aw kana pod. Pwede na to. Kuan ka nang KMK unsa na diya? Dili kuan. Singanan Series, it's a series. kanang blue singanan. Mango kanang white bus, modern jeep. Lain pod kanang kuan gyud singanan sa airport lawas kinahanglan airport. Transliner, murag series. Sa SM. Shuttle bus? May bus? May Sige, bus o SM lagi may bus. SM lagi po tagiyagron. Yan lang yung padung Ayala. Udto no? Unahin na to. Sabi, di ingon man gi-change na to. Ingon man kung may mo lunch daw ingon si Tife. Lagi. Kaya makuha po mo sa mga asulan. Oo de. Sige, kung nana, kung meet tag 12, Karon na po. kung gawas ta na mga 10:30. 10:30 lang. Kay mo traffic at Tuesday sa ikanaog sa Siklex. 10:30 mo leave na. So ilis daan 10. Kaya 10:30, 11:30. Asa ni kuan sa yung asa din tao yung kurso asa man sa yung kurso wala. Nawa pa. Kuha na lang. Pwede Ricos. Ito katong parilya. Itong white ang sinugba marag kiwaw. Pero lami. Ang lantaw dito. Kurso. Di, layo na. Ang lantaw nga El Corso, mulayo na nga dili na El Corso complex. Dahil na nga bakanteng yuta. Dili na counted as El Corso. Pwede Desert Factory na lang para unsa mo crepes dito na mag-decide dool ra na. Basta ang deadline na to na message na ta 7 PM on ya. Ang final na gyud ko kakuyog amo. Sige deadline na to. Unsa si Ryan mo hatod? Dito rin ang makita din na siya pick up po sa Guadalupe. Madrado din siya lagi ka opera. Sa kita na nanay. So karon lantaw ta? Nung ko ando no. Sige, pagtala ka ta no. Dito din nag-ataw og taxi kasi gato ko di taxi oy. Dito pa kasunod. Basta rola na ayaw nagbiyahe 15. Ay naguli na naga nang ninyawat ka nga makatipid. Uli na nagbahas 15. Kabaw na ka. Oo, ang ako gadaghang kog data. Ako lang gadaghang kog data. Pag commute ko series sa taxi sa ko, di ko kadala ito. Ay na
na lang lagi. O nakanyawat na i-save, na i-maana, na i-mada. Kuha na lang, uli na lang yung value. Oh, lagi na na. Ang pagpadung lang kay na naman tayo rule nga pwede ta tika i-taxi until koan. Well, ginto kita pagpadung ga taxi ta. I-grab to sire to terminal. Ah, mami. Pero kung moadto ka na nga walay mami, di na sa gamagda o daghan. Kung dili ka mo sa kani mami, ditso ka mo albo-alba. Amo kita na bungkana gyud ko kay every month sa work kinadto. Una ko pa doon, ako ni timing. Okay, pwede ra to next i-grab tika. Kuha na lang kanila. Wala gyud ko timing ko pa doon ni na sa cash. Dili Pwede. Uli po nila sa susunod na po yung mag-cleaner. Ikaw magdugay. Oo, Wala nga mo pa doon. Oh, except kung December 15 ko'y panglitan. ang kuan ako sunod na kung abot ko sa mga tong back. Di pa din mo abot di ko mularga. Di ang except na except ang except kung December. Ako December. Di jud ka mo kuig nila uli kung mula pa sa 15 December 15. Oo. Muna na new rule. Wala di bago na lang ako. Loyal ba tayo kung call siya eh. Tinood yun yung pungkol ba? Asa ra di ko ang panin mo kanang kalisay. Ano na eh? Kalisay ni. Oo, talisay. Na munisipyo na di. Kanang tingnan ni. City Hall na diha. Exile sa pay. Di kay nga ko po. Kuhaan biya po. Nakaabot ato sa nag-Roma ta karon. Ang ako po nga magka-istorya si Mimik si Boss kay wa man gyud siya laing ng mga kung istoryahan sa imong concerts. Sige. Mimik. Muna eh. Katong girgi. Di ka to issue sa imong huling mo. Coach na to basta ang point nimo ibalik nimo siya kang Lord. Mo lagi na may mo na problema sin sa panahon pa sa Israel. Na agi mga di na ni pag sa una na wala mo sa una nagi mga duda-duda. Di ako ikuan na lang niya sa lain. Ano mura na siya Ang sa man nimo pag may tambok di jud kay kamer mo anak ka. Maghimo kag way nga marag pahimutang pod. Sa may mga script, siya ko script. Pray nako. Kamer. Kanang Pinaam siya maintenance day kay ko naman siya pre-diabetic. o kana anaw nimo. Wala pa gid siya na diabetes. Anaw nimo lumir na lang ko Wala pa nabasahan. Pre-diabetic. Mer, naalang ko nabasahan sa pre-diabetic kay naging siya maka pre-diabetic ni. Uy, kuan kayo na mer kay nabalaka ko kay unsa man na ya dagol nimo nya. Unsa man di man sa mo anak ka. Ano ta script di sa kuganahan mong hilabot mer no kay di ba syempre. Naon usabot na siya. Hindi mo na siyang giingnon nga na kay disclaimer ba nga syempre no di man gyud ta makabuot nimo mer kay kanang personal man gyud na nimo nga ana ba kanang ang giinuo lagi ikaw makasabot na pero unsa man mer nagunahuna kag mo ana moingon man siya ang next na ay paano man mi buntag mo na iyang effort so ya next moingon dayon ka nga kuan ka nang uy basin kuwang ra ng kuan mer kay basin daghan ra po sa coke kanig yung coke pati yan ang coke ni ana ni mo ng coke ya man ikaw man imong storya kato din pag-upload dito na nimo isulti tanan nanam kay opportunity mo say what you want ya Lord tama na to ako isuon nga nang makasugakod siya ang niya ang pabaang kaning ang gigamit sa kaaway nga pagdani sa ko punta di makapugong na si kon kay grabe kay ang plano nimo sa akong igsuon Lord nga maayo siya daghan pa siya matatangan gamito nimo siya sa pag-anaw nimo Isa diri ka ng kita. sus diri minong ya anak ang nakakulba kay sa napa mi didto suka-suka na pero wala pay kalibang pag abot na gyud diri ra ni Sirit diri na ni Alerto Kumuangan. Di mo to nga gikan pa mo molboala to no. suka-suka na every 5 minutes ngita na lang yung hospital diri ra ni diri ni tukar na ang kalibang na gyud Kasagaran na na kanang dot kung tiya no. Paliton ko kanang Gatorade nga blow. Mura siya matabunan ang kasakit sa imong tiyan murag ma-relax. wala siya sakit pero kagawson nun ang tae basa
Nya si kag naggangan mi, way trap aka nang na ako'y dala emergency nga way kuan. Kanang tiger bomb, mas ni bugnaw man lang mas ni samot. Ah gabi halaga. Dirigid mi ato ay di na parang ay mga na tali dito na tali. Praise the Lord. Sus diri din mi ana nya layo pag isayop nga degit. Sa baktandok wala ko dili na gini kaabot si justice na baktandok. Kaya katong siningan na mo apo ni Idig nga kuha po food poisoning dapat tinakuha ng gasto 25,000 kay kanang ana sa kakalibang. 3 days og admit. Kay na kuan ra gid natabang 2,000 ra ang gasto. Abi nimo ang doktor wa mo sugot na kuha ikunpan gid ka kada following day pa kay under observation. Di kuan man siya di sinayda kan hearing siya ana na dagan kay siya kuha. Panahadlok ba nurse out ni Ma'am Nainda kay English. Oh, sige siya. Mas grabe gito eh. Kinahanglan mo kuan ini. Kita lang di kita pag-usap. Maapas na kada asawang kuldo kay mo bantay. Ana na lang gyud ko Lord, surrender na ko ni Lord nya. Rabiha gyud atong naay dextrose. Boss. Oh. Kato SM. Kung kausyong SM. Nyara SM ba? Katong B-front ba? Dool sa may kuhan. Katong Natasha. Wala na Kausyong Street. Mo na siya. B-front Capitol man tong isa. Baliw kog pasabot niya boss nga walay laing bakante kay kalagyon na tawagan kay wag ko klaro si mong istorya ganina. Kay si Brad nako padong mo pugmol buwal si Brad nako. Ang worst gid ang CR. Ang CR ato kay huwag kabutangan sa dextrose ba. Hindi ko kalibang. Kira problema. Kasi nga yung sword ni mo, kaya mulangay ko rin katlaon ka na ako check out dito alas 8. Big dive. Wow. Kamay mo to ya. Ano yun nasa CR niya? Di na ko matumbag agas ng dugo. Sige lang mo. Di na ko matumbag. Pasabta lang siya nga walain, ina lang nga ikaw rin dool. Kaya basig mga tanas siya ba, oy, basig ba na kung bayro nun, ina lang nga para manggoy dool, walay lain. Sakera na ay, kagban. Sige lang nga. Ala na moro matataga kuan magbual po. Sus gabi ha Ako gino. na panic ato nung kay ako siya runner. Narana kuha. Hikap niya sa hugaw. Hikap siya sa tae na mo. Na experience ginong ganun. Pag-abot dito sa kanang parking, dito to na mo dapat parkingan pero ako na lang ikulong no ay kanang mga nagbantay nga dili na jud ka kon kay among driver di na jud matabang kun diri sa ni Inon sa kyanan. niya pagkataon-taon ma'am ikay tagiato ko ipabalhin daw ko hello di ko ka ba mo drive nung mo tunay ko sa nga ni duol nga mo ini drive O kuha niya di wa mat. Ah, gabi ha. Wala na asa na sila ko mo. Gabi ha. Ako kadaga na ko experience sa kitiyan. Tambal na ko na gitorid lang. Okay ra lang sa sakyan. Sige sige. Suka-suka naman minong. Kuan dito food poison Ya, ang CR walay kahayan. So ibutang nimo. Dagan ang dugo. Gamay ra. Dagan kay hikay. Nga naghigda na gabi sa interno. Mura yung purgatorio lagi. Purgatorio. Kaya jugo na purga jugo dito. Kaya daghan na ng higda dito. Wag yung hospital ba. Paro. Usaray doktor niya mga kuhan. 300 ka kuhan. Datos ka. Pasyente. Ito siya semi-private. Public yun. Public dito. General hospital na. Lisod na. Muday niyo kan. Ya mamin. Oh. Awe nga kung dito mas kuan kanang namay katong dapit is talisay gyud nga South Jet mo tabi na ako. karaan. Oo, nya kay dito di pag grabe di. Cebu South Gen. Oh. Grabe gito.
Ako napanik naman sila. Ay, ako, subject na. Lipong ba? Gana nimo, abi na nimo. Ako ba kung gihuwat ra to kay dugay ba akong galingkod. 30 minutes nya wa jud siya mo tukar. Tungod na to nasagol na to sa paglihok sa auto, ang kalipong sa auto, ang suka na mix ba. Kay pag suka na kuman muram jud na ulian. Nga 30 minutos naman minihuwat. Wa man mo balik, nya pagsakay na noon sa auto nga gauyog-uyog, dira ra ni balik. Dili na to. Hindi na ko kapugo kung t-shirt kay ko ang Gahubo na siya. Gahukas na siya, nanay na viral na to siya sa video kay naay gahubo, gahukas. Kilid nagukas, nag-ilis yung t-shirt ko. Unsa mo to na uy namakas na nagpukas. Earth, sorry Alas dito. ka ako taguan to na t-shirt kung malasa yung t-shirt. Asa t-shirt nga mag-ugi hata, wala na ko kamita kamahalan. Grabe ito yun. Grabe ito yun. Isa na katuwing nga no? Wala pa. Ugos ka magkaroon kung ugos. Karon ganyan pag sira ng sultahan. Pag abli ng sultahan ni sira bitaw na. Naipit ang kamo to eh. Lambong. Wala. Karon? Oh. Inay no. Dili. Nakoy tiger bomb. Nara ka? Oh, tani sige na ko butas aircon kanina, kaya sige na ko Wala. Kanina gud bag naog niya dito sa kuan katong balay niya sa igsoon. Ah, Napiitan ka hinay. Oh. diri sa Paggawas na ko sa kyanan kay palit ako dati ka paliton tong tindahan. Gisira magkadaling pultahan niya diri ko gagunit. Wa ko na ko gisira. Oh. Murom sig nagtakilid gamay gud bunal bitaw no na. Ah. Bigayan ko na bira. Di na Amazing. mabira akong kamot. Ah. Biran po na Nakoy band-aid. Wala ra? Band-aid or kanang tiger bomb. Ah, bunog na. Laguma, nauli-ulian na Nauli-ulian sa bugnaw. Ipabugnawan sa hangin. Namo koy tiger Dugo. bomb. Ang rod ni ko nang Oh. dugo. Ang may tabuan na makuga na siya. Yan murag mapaksit ra na. kuha ng tanong poko. Mo bangag kadali. Nga naambim ka mo tiri. Oh. Asa mo siya napiit? Nagunit man ko dire. Ah, nag-ana ka. Nagunit ko dire nga side. Pero ako plano nga sira. Ang puntahan man ni sira. Nag-ana lang ka, nagkuhan lang ka na pwesto. Oh. Nag-ana, ana. O dire na ko Huway. gawas gabarog na ko. Ay, nagunit lang ka. Sus. Sabi ko sa malay. Nung sa mandong na. Kumpiyansa na lang yun. Pagbira na ko ana, wa na igo na. Aguro. Uy, wala bungkag imong kukunong. Ako kay Aswerte lagi kayo lagi. Kusog-kusog kay murag das hangin pud ba? Nana na po. O nalamba ba? Nalagi na yung ano na sinyalis. Ah, na nako di na mabira. Dali kong bira stickers wala. Ala, Nagisa pa na pag-break. Ang wala. wala na. Pero napiit na kayo. Nawa na, ni gamay na po ito. Ito Lord. na ko. Ni nawag ng ladong siya na pagpahangin. Saka na ikuan. Hinay na kita. Mag kinamotor ba ko? Oo, gamit. Ano? Sige na, pagpaliko na rin mo nun. Naligwan ka na na. Taral na ng ginitahin. Hindi pa niya kung sila kuha na niya. Ay, aloe vera. Ay, ka na aloe vera. Sa balay. Bunog na ni siya. Bugnaw lang na ice. Mabalik na ng dugo. Hala no, muli na. Paman. Lagi na inaanigit mga Tadi kakulian ba? mga kakulian. Sige lang. Wala na ibog na dito. Nag-challenge Kasi na. mga good kung tiger bomb kay mainit man na ako. Tiger bomb. Mura ragbit. Init. Ayos ba na? Bugnawan ni siya. Na bugnaw naman siya. Kaya na ko istora na mo ba? Bugay naman kayo. Outdoor ba? Ato kitchen door. Ato ko. Di ako nitira. Kay buong ko. Kay murag na ini so gani click. Hindi, okay ra na. Pagko man na ini. Doon. Manakad ko. Aso. Ako man tao. Pero kung sa murag ni click. Wala na, uluagon man na. Uluagon na siya kay wa matarong ang pultahan paghimo. Murag wala na sa balkon ni, kahit kayo. Di mo na isaka, ana niya itira, ibabaw. Ay, thank you, good. Mga bay, akong nahitabo. Ay, grabe ito yung sunan ko. Ilang balay? Oh, dito ba akong lola nung balay sa akong lola, basin ko anto. Namaraig ni mo akong lola. Kanada lagi ilang balay. Dito man ako ang Muandar lang. Muandar ang TV. So, way maganda. Remote, way kaga. nay nagpugong niya kay atong time sige kadili. Hapit na sila di makabiyahe. Kaya cancel naman, di mo reply ng agent nga madayon ba mong flight or di. Nya wala 1 hour na lang la din naguro ni madayon. Yan ay ni hung ni nang call to pair nga. Kuan nice friendly ghost mo pugong nila og biyahe. Eh sige yun ka na ba. Yan na tungod lagi atong connect na nga day before ato na yung mga muon lang kalit
ning ipilit sa balay nga attorney, engineer, kato ganay placard. Or na yung nga Picture ni mama o ni papa. nga iyang reasoning, iyang patabangon si ang lola o si lolo nga mo moaway sa mga katong bad ghost nga ni Pugong niya sa ilang pag-flight niya. Pag human niya tugsuan sa placard, immediately pagbuntag after nanawag sa Niboy, nag-report nga ko in 40 minutes pa mubiyahe na mo, na follow up na ko ang agency. Ha? Ano, nagdagali-dali sila in 4 minutes, maabot na ang taxi ni kawag si Camila na ang taxi, mukuha, was lang pa nabili ng postiso, nabili nilang karayon yang call niya, postiso usang ipon ba niya, daghan nga bili niya, nagdagandagan pa sa flight niya, internet, go to gate 5, go ka, nag-adventure time sila dito niya. Nanay bus out. Oh, kana goro. Kani si DM. Nagoro na. Lain po na Nagporma siya. na ni. Mura na siya gatong gatong gipuli sa mga PUC gani. Modern jeep. Modern system. Sa dire na nga dapita, makita ng tag-ambot tayo biya ni magawas pa ni nilag. Kuan pa nung dito pa ta straight. Next pa? Oh, murag lahi siya nga pundok. Sakto. No, dili siya urog nalapasan na to. Murag mall man siguro na dire. Oh, Tapos pikas to nagkakanan. Diretso na. ang dili siya daghanan ni separate siya nung di pa siya linya sa. Sakto kinamdam na ko rin nakasold ko ani katong daghan kayong ko. Oh, Kini siya kanang sold. nana ilahang food park. Branded Levi's. Kato dito. Oh, nga sa mall. dire dili pang lantaw diri nung lahi gyud siya nga tapok. Amo na ba nang Kanay. Kanang hapon. tara day. Nakaso na day. Okay na ko. El Corso day gyapon sila lantaw. Pero Ito natag na compound. compound, abi na kog ni simang ni gawas na gyud siya sa compound. Ingnon lang Tama nato. ko ilang tao gabuwag yun. Di mo na ni. Dito sa una dire. Oh, ni balen sila. Balen sila. Naa sila buwag nga compound. Si dili na ta makay magkuan ko ang taon ni ta magpicture ta. Pagkura mo ko ito na usay. Ikaon na lang nako. 6 million. Sakto 6:30 di 7 man ko di. Sakto ra. Ano yun na, linya na, check ni mo na linya mal. Og Kari naman eh. okay, good. Sa ato lang ingnon ni kuan. Sa food park tower lantaw. Sa ugma, asa na to ipa-kuan sa call. Kana makita dahil ay mong try taglain so ita dito mo sa makita na to. Kaso lang sana, no-star na lang ingo ka na, ay barato ng no-star. Deal ang new star nga food court. El Corso guys. Ni dili sila ni siya just ako ang El Corso. Ay na lang kay wa sa klaro ang new star kay wa may makita view good beach. Nya. Ang kuan pod. Ang butang sa man usbo na to. Pwede sa dito na lang taduol kordo pa para di na tamuari niya. Diretso na lang sa mong kitaon. Ito, ato na Diba? ingon na. Arga na ko sila ang gusto sa kurso. Hindi, Dili. ang ingon lang sila nga, duol na lang. Iparola nimo sila. Oh. Amo lagi nila. Diba? Anywhere dito sa Pareha raman call. Anaw nimo call na ay ang parola gusto ko ma-experience niyo. Overlooking siya nga gikan-ana mo ni favorite ni mami. Magtasikol Kay di man sa pabon kay kuan naman sa Siklex. Di ka ni dako ang 90 guro mas nakuan. 90 nga. Para dito na lang may magwati na makuan. Hindi Oo, na move ari na bugari. Dito may maghuwat ni. Kami ba ni sa mama ni Ryan? Kuan naman siya sa Sila mo apas na sa dito. Dili lang kita mag-isod pagkagpagitag. Yanan. Osbon na to, Osbon day na to El Corso. Kalimot to. But lisod din taxi dira. Okay man no nang grab dito sa parola. Asa din mo kuhaon si kuan? Sa lantaw. Kuhaon mo sila sa kuan. Si asam din si Mamang Ryan sa parola. Sa siya branch. Hindi siya parola. Magkakaita sila auto. Dili ang kuan. Na para doon rata. Oh. Asam
siguro mas sa Cordoba para din mo siya. Oo, para di na tamo. Di nga matugod yung Lopez niya. Ora mo nagbangko sa mga tatay, oh. Sumano, ilang taon sa mga upuan. Hindi siya pwede siguro na to. Mga hangout. Ito pa. Kulungan ng yung balo. Pwede mo ka. Para pa na lamisa sa mga upuan. Or second floor. Ito? Full pa tayo. No. Mayroon tao. Itas ko siya. Oh, sige. Dili, dire. Wala. Wala, ang Paul John? Junior, wala eh. Di, nagparola eh. Parola, Ayun, wala. day after mo. Wala ta magparola, Junior eh. Wala ta magparola, Junior eh. Si Boots. Wala ka taas? Kaya yung sa taas? Pwede po. Para wala yung kuhan dito. Fortune lang ta? Saka nag-fortune? Babawi noon. Sa mo tanig magabi. Picture sa din, no? O, ikaw na picture eh. Pagka ikaw sa pinubon ko ipasa. During this. Tama lang, ayaw kong ko. Good morning. Oh, good afternoon. Karon. Ano ka outdoor mo ka diya?
So, what's wrong with that? Scale? Man, you lost weight. Huh? Lost weight ko no? You lost weight. You lost weight. You lost weight. So para naman tayo mga green si mong now. Tai-tai na. Yan, siguro gano'n na po. So, usa. Nanay ako. Lo, nindot sa view. Wow. Mo ba no? Wow. Wala.